Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Gipangandaman na sa Davao City Police Office ang dakong panagtigom nga ipahigayon sa Dominggo sa syudad. Duna say giandam alang sa mga mutambong. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, andam na ang Davao Police sa paghatag og seguridad sa mga lihok protesta nga ipahigayon subay sa ika-53 kapag hinumdum sa martial law sa nasod. Og dinhi sa Davao City dunay usa ka prayer rally nga gitawag nga Pray for the Philippines ay ipahigayon diha sa San Pedro Square karong Dominggo sa hapon kung asa dunay usa ka gatos ka lechon baka ang ipakaon sa mga mutambong. Nakalatag na ang security measures nga ipatuman sa Davao City Police Office sa mga ipahigayon nga lihok protesta karong September 21 Dominggo sa anibersaryo sa martial law. Sa Freedom Park, mamahimong makapahigayon og lihok protesta nga walay permit. Samtang, ginasiguro sab ang seguridad sa ipahigayon nga Pray for the Philippines sa San Pedro Square karong Dominggo sa hapon. Natay giandam sir nung 292 personnel from Davao City Police Office and also naaya to ang mga police auxiliaries ana sir no sa pagsiguro nga safe ang mga magkandak og rally ug ang mga tao nga naa sa palibot sir. Sumala ni Vice President Sara Duterte, sagad mga paghalad og pag-ampo og political speeches ang lauman sa ipahigayon nga Pray for the Philippines. Mainly ang speakers ay prayers for the Philippines para sa ato ang kahimtang karon ug para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. At yes, as announced, everyone is invited. Doon natay isa ka gatos nga baka nga giandam, sakripisyo nato na. Mibiyahe na padulong og Japan si VP Sara aron sa pagtambong sa mga rally sa Filipino community sa Tokyo ug Nagoya. Dugay na matod pa kining giplano sa Filipino community didto. In any event, para din naman na ito sa bayan dahil ito ay double na pananawagan kontra korupsyon at pananawagan sa ICC na palayain si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sara, alas 3 sa hapon karong Dominggo nakatakda ang pagsugod sa programa alang sa Pray for the Philippines o gado na sa mga dalan doon sa may San Pedro Square nga temporaryong isrado alang sa programa. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.